edad sa isa ka pamilya nga naay abroad. Pero swerte ko, kay dili ko apektado niini nga suliran. Sa wala pa'y abroad, insakto kaayo ang kwarta nga kinitaan sa isa ka pamilya sa tibuok pamilya. Walay nagutman, walay nabihado. Pero sa dihang na anay abroad, kuwang na ang kwarta. Imbis kay doble na ang budget, nagkakuwang-kuwang na hinuon. Nganong ingon ana man. Kamo, kung naamon abroad sa inyong pamilya, ayaw sab mo o pag-ara. Huna-huna apod in taon ninyo, na kanang nag-abroad, dili lalim ina kinabuhi dito. Unang-una sa kamingaw. Mingaw sa pamilya, mingaw sa naandan, mingaw sa pagkaon, ug uban pa. Tapos, pagtawag pa nila, imbis na mangumusta mo, ingo naman ninong ninyo, Ate! Manang, Inday, Nining, Dudong, Untoy, ug uban pa. Askan ako sa tong utang sa silingan. Dugangi mong budget sulod bulan ha, pagpadala ha. Kapay kong hatagon sa turko, nisamot ra bagito kalagong ganina. Mawala dyan ko kada tabi sa piso sa iyong pagpaningil. Paita ka, ayaw tinataka utang ani na. Ate, manang, dugangi, maluoy mo, oy. Wala ka utang-utang man in tao mo nga kada bulan na mong ipadalhan. Pamagod mo budget, oy. Akala ko din yung kapamilya, kapusod, katinai, kaatay, kabagaw, uwan pa. Malipay gud maminaw, nga kamo, napod mo savings sa iyong ipadala din ha. Dili po na mapagara mo pod mo, oy, o gasto left and right. Kasi manang si ate si Undoy makapadala. Pero, ang uban pod ani nga mga problema, nagsugod pod sa abroad. Kaya bisag dili nila kaya, hala pira. Kay taas pa man ang pride sa ilang height, isa na ka mamo na. Hatag lang gihapon, kay dili gusto maistorya nga abroad. Kulang o kwarta, walay kwarta, kay libalibad na, unsa nga klase nga abroad. So para dili siya machismis, give nang give. Onya, kinsa may luoy ana, kamo nga abroad. Naglabad na niyong ulo, kay di na mo makahatag sa demands, kay nagtaas pa sa inyong pride ang demands. So maunang giingon, nakita pod, or kamo pod nga nasa abroad, maningog mo, kung di kaya sa bulsa, tingog, pahibalas sila. So kini nga suliglanon, wala po gipatamaan. Kung naamoy natamaan din ha, o naakoy natamaan din ha, pakisusi na lang kung asa nagsugod ang problema sa mga demands. I thank you.